Mga higala, nakabantay ba mo nga ang Federal Tribal Government of the Philippines sa Surigao City nga nagpadlak? Naa sila'y sige gilitok nga pre-prior. Usa may pasabot ni ini. Ilang pasabot sa pre-prior. Actually, tinuod na nga naana sa balaod no, sa Republic Act 8371. Kung April law, mabasa na diha sa Section 7 no, sa IPRA sa Republic Act 8371. Gitawag na siya og right to ancestral domain, ancestral land. Pero sa ilang paglitok ug pag-claim sa pre and prior, actually gitawag na og pre, prior and informed consent. But pasabot nga usa ka pagtugot gikan sa komunidad sa tribo. Pero kung maghisgota sa pre and prior informed consent, sumala pa sa gipamatbat sa taga-federal tribal government diyan sa Surigao City, atong nakalabay nga mga adlaw, nga wala daw mukanaog dito sa ila sa federal government para sa pre-prior. Ang pre and prior informed consent, mga higala, usa na siya ka pagtugot gikan sa tribong komunidad kung ang usa ka lugar ancestral domain, no, ancestral land. Pero kinsa man ang mo implement ni ana, mo conduct ni anang pre and prior informed consent, sumala sa balaod sa IPRA, walay lain ang buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples, maoy nagakandak sa pre and prior informed consent. Pero dili sama sa ilang gibuhat nga sopak na sa balaod sa IPRA, dili na mao ang ilang gihimo, tungod kay ang pre and prior informed consent no kasagaran ni mahitabo dito sa mga ancestral domain area nga maoy teritoryo sa tribong komunidad, nga mga aprobado nga gitawag og Certificate of Ancestral Domain Title, CADT, no, may mga number na siya. So kung maghisgota og mga businesses sulod sa ancestral domain, mga investment makaigsuunan, no, dili ang federal tribal maoy konsultahon kundili ang tinuod nga tribal community kauban ang buhatan sa NCIP tungod kay sa tanang pre, prior and informed consent mo abot na siya sa gitawag og memorandum of agreement, no, kasabutan tali sa community, IP community ug sa mga negosyante o mga investors, no, nga mosulod sa ancestral domain. Dili pwedeng mawala diha ang mga personahe sa NCIP tungod kay sumala sa balaod ang NCIP maoy ikatulong partido sa tanang pagahimuon nga kasabutan sa mga ginakandak nga pre and prior informed consent, no? At least masabtan nato nga ang ipamatbat sa Federal Tribal Government of the Philippines, dili sila maoy right group, no, kay dunay mga tinuod nga IP community nga konsultahon kauban ang buhatan sa NCIP. So sa ilang pagpamatbat nga pre and prior, wala mo naog daw sa ila sa Federal Tribal Government, violation gyud na siya mismo sa balaod sa IPRA. Og ang balaod sa IPRA plastado, tribong komunidad ginaplastar, ginatabangan sa buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples aron dunay giya, mga guidance kung unsay buot ipasabot nga tumong sa mao nga balaod, no? At least ginagmay do na tay kahibalo bahin sa pre and prior informed consent.